What's up, Bisaya? It's been a while and nanuroy na today ni Antita og Davao del Sur. So, adto na to ning giingon nila og Tuban bye-bye. Abot namin sa Mulet Beach Resort diri sa Santa Cruz Davao del Sur. Pa na ko nakita ang dagat but gapo ang ambience. Dito banda ay bungtod sa tiil na sa Mount Apo diha banda. Diri at bang niya ang dagat. Mga bakawan. Dihag daw? Gamay raman po ko. Gamay ra. Diri si Arabas, sinaning mga ginaan ni Arabas. Bakawan. What's up mga Bisaya? Niabot kami diri sa sige diri pangan sa resort, sa beach resort. Gwapo ang dagat. Medyo batoon dili. Medyo batoon. Nalumpod siguro diya sunahan pero oray yung kapan diri dagag bato.